Anindot kayo. Shower. Apa shower? Ay, ari day butang. Ha? Ay, ari. Ay ato din ang higtan to igbaw no. Ha? Higtan niya nato to sigbaw no. Sige pa. Ano ba? Sa? Dito. Dito. Oh. Oh, nindot kayo magliguan sa. Nami swimming pool sa. Lata Nami swimming pool. Oh, nami swimming pool sa. nagagas to. Ay na, okay na. Tungan ta naron. Wala na nasa din. Kugaw. Pum ra may kuan na. Ni pum. Nakay pum sa. Na naka-90 day kaya na. Ato na ba tayo igboron? Wala. Kugaw. Nindot ta. Nino kay bugnaw kaya? Ha? Na ay dire. Ha? Ari ra ko pag-adlaw. Ari ka matog. Ano sa kong taon? Gamit yung guys ha? Napadya slide Ha? diri. Slide. Ay, baby. Awi. Kani di. Ha? Sana Shower? Shower ba? Ha? Shower. Kana ba nagagas na? Ah, pwede rin na yung pagmunod to. Ano dyan ni kinataasan? Limit. Hindi, pwede rin na ba? Oh. Pwede na tapakan? Kana susungan naman na ang kuhan. Ha? Susungan naman. Ano? Ito styro. Iba naman tayo styro nga. Kuhan, katong mga putol. Ha? Itong mga styro ba? Ano? Ha? Tapos, ano? Wala na. Mura. Talagang mga puti-puti. Snow. Snow. Oh, ingat ka. Wala na kagas. Ha? Wala pag-asa. Nakagas pa lagi. Ha? Ay, wala na din. Malutar ako ako. Nindot tayo kaliguan. Bugnaw. Bugnaw no? Ha? No. Ikaw ari. Yan, taon ligo. Ako lang ko ang sungan. Ha? Ang sungan.